Ay mga katiktik, naglinog ba diha? Ay diri perti mang kusog at yung linog, perti na kong kulbaa. Kainom ko nga, Lord, tama na Lord, kay nahadbit naman ko kay mga sa amin, nag-ana naman, nagpakit-pakit naman. Dugay po mamundan. Kuan ko siya ko na, ako kami nagmata siguro, abre po si Irben, nga, injagla na ibalo ka, injag mata, magkuka, ganyan hera magkunagmata. Maglinog na, kusog kayo. Ano, punta na, nawalay na kuan ka ba nga, dito sa lagyo nga kanang mga taga sa balay. Pero siguro tanan man siguro na maglinog, tanan man siguro kalibutan. Tani perting kusuga perting nagdudun ako kulbaay ko. Ingon ako mauna man siguro ni pag balik sa Ginoo. Kulbaan yung ato tanawon mga katiktik kung naabay init yan. Nagamit sila nga ang sa amin na nabuak ba kayo nag-ana naman kung di ba nag-labyog naman eh. Kaya ako gikuan nga hain nagpit pa ning kuan ako gipantanaw niya na ingon gani ko nga ganang nga mabok ang TV ba ang TV. Ang buka itong TV o wak pa ni maingon ani, nga gipapilit din na. Wak na ni, katong maingon ibitay. Ako gitanaw na abay mga crack niya, wak man kay mao nagulti kinakustan na linog din eh. Hindi na pagkinog din pero hilay raman. Niya kato kay kuan man ka kusog na magdud kaayo. Niya ako na sa ato pa kay wa may crack yung kublig on the tawang balaya. Sama po nila nga. Pintura lang ang natanggal. Ang lamesa la wala. Wala. Ang akong siwa ko, wa pa makamata ang bato, baka na nalipong. Nalipong na siguro na sa linog. Kaya kulog-kulog ko. Sayo na ko lang mamatay, magkabok ko. More pa magkabok ko. Ligid-ligid lang. Kung ano ni aman din siot, di lagi ko ganahan maghigda ko nga siot kay pauyon-uyon ko ni akong buko-buko na ara kaya magakos pa. Kita lagi naghigda siya ang kwarto. Wala kay nahadlok man siya kay brown out meat. Gusto niya na ako dito lang sa kalula kay Wala dahil si Ayun. Si Gonggong. wala. Ako man ako pagluto, wala na ko sa mga pagmata ni ako mga sakaw po na. Na yung paungo na siguro, inog na mo siguro ka ng Sino nga warm pa man. Warm naman. niya. Na ako naluto ng akong humba. Mga una lang ko na sila dahil pinaksiyo. Dapat ang oras humba. Naihumba, lami kayo. Nga dahil pinaksiyo isda.
Mga to, ako, dito na ako naglingkod-lingkod na ako bantay na ko sa akong kahoy, nahalinan ako og tulo ka bungkos. Oh. Balhin na mo na siya, maura man na siya og bitin nga natigbasan, nagbaliskad-baliskad man, diri man to ganiha. Nya tuwa naman siya dito. Ang labihan. Ug unsang kuanan ni kuanan ning wako. Na. Mata dala. Makasabak. Ano? Lah. Sabak daw ay kala. Lah. Yeah. Sayo na ko mamatang, magtabok ko, sayo na ko mamatang. Ano balik ko sa'yo? Nakabati ka sa lino gabi iwak. Sa pagbati sa lubot sa gagok. Nakabantay ka wak. La. Wala pwede ko suga gabi iwak. Nahugmo ko siya rin mahugmoan ka di man, makadagan mang daga naman ta. Nahugno, siya rin mapusdakan anang kuan. Sabad. Ay, mandaga naman ta. Kita rin, buhi siya. Kaging na. Nagtatawa ganit nun. Matoy pa ni nanay sa una karaan. Nga ang tao ganit dugay mo mata kung naay mong sablig og kwarta. Bubuan na ang Ginoo og kwarta. Dili makapunit. Ibubo sa Ginoo ang mga buyawan. Dili siya kapunit eh. Pagpulitan at sa lubot na gagok. Bango na, kahit anak ko, kan giluto nito, gibutangan ako, fluorescent. Kaya rin mag-iyos ka. Mga katik-tik, mo ako, giingon kay kanang mag-ampo na dyan ta kanunay karon kay ang asa may labaw ang Ginoo nga siya go'y nag-udyog sa entero kalibutan. Kita gani, di man ta makauyog kung balay. Ang Ginoo man noon ang mag-ampo nata kanunay kada kadlawon mag-ampo ta kay wala ta kay balo ug anos amo balik ang Ginoo wa ta ka blanca nakaingon ko gabi Lord mao naman ka ni ang pagbalik nimo nakaanak ko ba mahadlok jud ko nga katik-tik mo nang ingon ko sa tanan mag-ampo ay mag-inampo ay nalagyod ta kay ang Ginoo ang pagbalik niya sa mas kawatan wala ka may balo kagos asya mo balik. Punadaan ka mga andam. Ang katong wa manimba, panimba na taon ka mo. Ay mga katik-tik, maato isa ko sa pikas balay kay ako mga manok dito. O ang akong garden bisbisan pa. Maato ko. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog. Inaot nga nalingaw mo nya kanang pag-amping mo diya kanunay. Bye-bye.